Usa ka obra maestra nga painting nga gibase sa imahinasyon sa artist may tungod sa kinabuhi ni Reyna Juana nga nagtunol sa imahen sa Senyor Santo Niño ngadto sa kabatang Sugbuanon. Sud-ungo nato pinagi ning maong report. Nagamayng art shop daplin sa kalsada sa Embakaso sa Dakbayan sa Sugbo. Makita ang mga obra maestra sa usa ka pintor. Apan pipila nini ang nahaom sa selebrasyon sa ika-500 ka tuig sa paghangop sa mga Sugboanon sa Kristyanismo sama sa mga karaang simbahan ug uban pa. Apan ani usa ka painting nga nalahi kay makita ang usa ka babay nga nagdala og imahen ni Senyor Santo Niño ug iyang gitunol ngadto sa usa ka bata. Mugna kini ni Nestor Zamora nga gibase lang usab niya sa iyang imahinasyon. Ang babay kuno mao si Reyna Juana, ang haras sa Sugbo ug kapikas ni Raha humabon. Samtang ang bata nga gihatagan sa imahen mao si Lito, imaginary name usab nga usa ka batang Sugboanon. Gibase niya ang painting sa pagka-convert ni Reyna Juana sa Kristyanismo. Reyna Juana ni siya. Kani siya bata ni nga taga Cebu. Ako lang gikuan ba nga murag niadto bitaw nga iyang gihatag ang gigasa sa kani sa mga katsila, iya sang giadto sa bata sa taga Cebu. Pagka-convert na niya pagka-Kristiyano? Oo, pagka-Kristiyano. Taod-taod na si Nestor sa iyahang panginabuhi nga mao'y gibuhi sa iyahang mga anak. Apan sa pag-abot sa pandemya, mihinay ang iyang kita busa, gisuwayan niya ang pag-display sa iyang social media page sa iyahang mga paintings. Siyempre, ang presyo, barato raw sab kaayo. Minus kita. Minus ang kita? Dahil ragyod ka tungkol lang pandemic? Oo, apay pandemic kay naay mga foreigner, mga bisita taga Lagyo, mga rim. So, dili na kari? Di na makari kay lockdown man. Gawa sa mga church-inspired paintings, mahilig usab siya sa kinabuhi sa mga mag-uuma gamit ang acrylic. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.